karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dini? Ikaw bugot pero buyag. May liwat ra ba kaayo ni mo, Brian? Ate, may ihang niyo ako. Unsa man? Pwedeng mo gamit ko kwarta? Ako ibili ni Iluna? Pila? Bisan og ang iyang sweldo balik tulo ka buwan. Unsa? Mama, uy. Ate, ayaw na lang tuot may kwarta naman ni. Ako na di, bisag gamay lang. Puno sa gibilin ako ni Iluna. Dili manggug ko magpakawa og cash nining atong pagbiyahe. Balik sa Manila. O ko may bawog sa pay kinahanglanon. Sige. Di ay 5,000. Salamat, ate. Ilona, Salamat, ate. Nahala, sige na mo. Naguwat na ang van. Kaya timan sa atong bagahe, Brian. Ate. Luna, manauna ta. Ma, tana ma? Walter, Marlon, dali na mo. Ikay mandar sa driver ug asa man na og sila sa Iluna, Brian. Sa kulon lang ni ate. Dali kami makasakay dito taxi. Dili pwedeng ihatod sila, ate? Naamgi bata? Ay, ayaw na lang dong, oy. Apiki na biya ka mo sa oras, oh. Hapon na ra ba? Tingpamuhin na rin sa mga estudyante. Malangan mo. Bitaw, Bri. Kung may makita tang bakante nga taxi, parahon lang. Ilugal lang una mo. Diya sa unahan, oh. Nay-taxi nga mihunong. Diya lang may dong, Brian. Sige. Palihog, Brad. Ilugal sa unahan. Ambil na nas Dudong, be. Dudong, babay anak. Madabaho na si Papa, ha? Amping ha. Panawag yun. Tawagan nila ta, sweetheart. I love you. Brian. Amping sa bong, ha? Brian, maakpikihan in taon tas oras, dong. Sige na dong, Brian, oy. Sige, alin na mi. Bye, sweetheart. Mga bata, ha? Bye. Love you. Sabi siya. Bibi mabilas Dudong, be. Guniti sa sinday, oh. Palakta lang na. Sinyasin ng taxi aron manguli na ta. Hain man sila nga may tao ni bay. Sirham ni. Watong ko lang. Kay kuyawi dire. Na sila na. Ganina ka da? Da. Ganyan tabitaw ka nga duplikiti ng yawi, wag kasunta ka da yun. Di ba siguro may abot? Nanghubag mo ng mata sa anak mo? Iluna? Nagila ka? Da. Gihilakan yun ang paglargang Brian. Muuna kog sa kama. Ablihi una, min. Diyang yawi, oh. Saan to pagkalargahan nila? Diretso na tulod? Oo, ang saman di ay. Mamay tuyo si Maguwa nga madagis Brian. Kaayo na sa ilang panagkita. Sud sa dugay panahon, nagtagbo yun ang managsuon. Ug may pangtrabaho nga kita niya kang Brian. May makang mahilak mo itong atong anak. Ay da, kapayason lagmata. Di bisat lalim mo magkalagyo sila. Pila ka tuig ng ilang pagpuyo. Niya karon lang magkalagyo. Panginabuhi ang tuyo ni Brian Hamin. Ug ang iyag yung igsuon ang mahimo niyang agaon. Ug dili may tabo nga isig-isigon siya.
Gawas nga pila gud ka tuig nga wa sila makita. Pero men, sa uwahi kong paniid sa batasan ni atong babayhana, murag may pagka-istrikta. Meron nakasultim ka na. Ako may misulti nga mahimo og balig tuloy ka buwan nung ibilin kang iluna. Ha? Uy, miiklat ang kilay. Katrakaho na kay ko. Nagpugong lang yung kumin. Sikreto batasan da. Naglagot ko silom niya. Naglagot ko. Mabudi ay. Nagpuhalan eh pagkamaldita ni Mulod. Nagpugong lang ko tungod ni Brian ug sa atong anak. 5,000 ray gibilin. Ay, kayo naman, ana. Nagbilin pagod si Brian kwartang ito sa atong anak. Uy, pilari ko ng kantidara karong panahon namin. Magkilab lang na, uy. Ang 1,000 nga kuhaan og 20 pesos, wa na. Mahal na karong palitono namin. Ayo, igon lang, anak. Uso na, anak. Madunggan ta sa anak ni mo. Abi na lang, kwarta lagi kinahanglan ni mo. Klaro na lang, uy. Naay mga apo na to. O doon na rin masakit nila, o ikaw ba, o ako, o niya, asa mo tag-igasto min? Ang mga bata na lang may hunahunao na to. Sila na lang. Ha, kadaghanan na ba sa mga ospital, dili mo dawat og way deposito. Wa na rin panahon na lon. Gipahibawon na sa itong presidente. Kinsa to mga ospital, di mo dawat og pasyente nga way i-deposito. Ipahibawon nga to niya dayon. So yun na kay, itra, upat ka itra. Aron, kasilutan na yun. Ito na gid si Brian, Lon. Oh, ate. Oh, yan ang nagsubok man ka. Nag-uol lagi ka. Ni okay paya ka ha? Nga manarbaho una siya sa Manila. Iya masad itong igsuon ang mahimo niyang amo, di ba? Nagalitan lang gud ko, ti. So kahit wakit mahitabo nga nagkalagyo mi, karon lang yun. Maanad ra ka, uy. Di ta nga yang mapalaka. Iyang makuwang ang iyang amo. O, sabi noon. Unya, ikaw, te. Kumusta man imong pagpanrabaho? Okay ra. Pero mao lagi, di pa kaabot ang minimum mga kong sweldo. Matawag pa man ko nga under training pa ko diha. Pero may sweldo na. Gamay pa lang noon. Laay man sad ko dugway trabaho, ate, no? Maudjud. Ug anhilan ta permis bay na. Wa tay laing mabati ang yaw-yaw ra yung aludya. Dili na baya kaayo, ate. Na may kwarta. Ambot og napabay na hibilin nga kwartaan na stress meal nga imong gihatag niya. Naapat tingali, uy. Wa man na mulakaw. Muadto siyang mga amiga sa sugal o sa tungits. Bitaw no? Kaayo ra man ha. Ug anhin na lang na siya permis bay. Men! Oh. May lagtod ko ha. Lagaw ko kadiot. Asa na sa galon? Aday na, pagutana, uy. Gilayan kong puyo din, he. Awa na. Sige. Nitukar na sa pagkasugaron ni mama. Di nagyud makapugong sa papa anak niya, uy. Ay, di man sa ko gusto si Papa nga magubot sila. Maunang paundayon na lang gina niya sa mama. May lagig makadaog. Unyag mapildi uroy. Nya mahurot ng 3,000 niya. Nakuhaan naman gani tingali na. Kaya nagpalit man og blouse. Maibog man na ng blouse nga may lungag sa abaga. Mahal ra ba? Tag 499. Ay, pasagin na lang na siya, ate, uy. Kung unsay makalipay niya, tumanan lang nato. Unyag mahutdag kwarta. Si Papa dayo'y hasion. O di ba kitang duha? Tuno na lang lagi nagmay para malingaw. Te, si Brian. Hello, Bri. Hello, sweetheart. Dito ko sa Manila. Abot mi. Mga 30 minutes. Niabot mi diri. Unya, kumusta ka diha? Hain ka man ron, Bri. Dito ko sa ate. Dako kay bahay lang ate. Di ka kwarto. Unya, gikahimamat na nimo ang iyang bana. Mauro ba ka na isapian, gyud? Ayuha gina imong trabaho diha, ha? Sweetheart. Wa ko pa siya kay mamat. Ubay-bong ni ate nga magwagin niya kita niya bana. Si ate 50 plus pa lang. Unya, ang iyang husband 70 plus ko no. O mistiso insig day. Mauday nga maayo sa negosyo kay Chinese gitingal ang ginikanan ana. Mistiso man basin og ang iyang mama mo ay Pinay, no? Mao tingali. Unya, kumusta? Palang ganit ta magkabuwag. Wa pa matapos ang usa ka adlaw nga nagkalagyo ta. Okay rami, uy. Sinday sa ambi, padula. Mag-igsulti ko. Gipakatug na kog sayo. Ugma na lang. Sige. Ugma na. Sweetheart, di na magkatubag ko ng gabi eh.
Damguha lang ko ha. Ikaw sab, damguha ko ha. Bray, daghan na ba mga gwapa diha? Tingalig matintal ka ha. Tingali. Kung magkakita ko babae nga parehas nimo, mutan og pinakagwapa lang nako. Mangutan naman kong ate, bahala ka kung nagbinuang ka diha. Ilunad dili na mahitabo. Usbon ko. Dili ko gusto mahitabo na to ang gibuhat sa kubang ginikanan. Una nakasa si Papa. O gitugbangan sa mong inahan ang gibuhat sa mong amahan. Lauman ko ang imong gisaad, Brian. Ug misalig ko nimo. Basta tulo ka buwan ha, kuha ami. Ha, Brian? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!